Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Wa ko mahinumdum nga buhaton niya ka ni Adto. Kay gihimo ka ng bodega sa mga butang sa una nga wa nagamita. Oh, may mga tunog nga nagpaingon din he. Magdali kong pagbiyasa ko na mutangan. Mobiya kong dali gikan din he. Mas misamot pa hinoon karon ang kakuryoso nga akong kikabati. Kadili lang kini ang unang higayon nga nakita ko siyang maghatod og pagkaon sa underground. Ug dili kay siya lang, kundi lakip si Tinoy. Kung unsa man ang sikreto nga iyong gitaguan, masayran ko ra gihapon ka na. Ano pa sa nalitok mo sa tunak ko mulayas ko, uy? Inahak yun yung baa. Way prino. Ay, makalagot. Sakit-sakit para ba ni akong tiilda sa akong pagadagma? Kugi ayong lakawa, uy. Chance na magdunta to na ako, makalayas na ko. Wala gyud ni mamao ba? Ni anak ko sa taas. Naabot rin ko din sa hinahinay. Oh, hala. Ang kwarto na nini, Piolo ang una na kong malapyan. Ay, malayas naman ako, my loves, oy. Layasa naman ginunta ka ba? Pero, huwag yun mo tugot ang kayunan. Mga giahak na lagit ni. Mo nagitingali ni ang sign nga kita na cute. Oh. Parta kitingali ni kahadlok nga akong gibati sa sakripisyo aron lang nga makauban ka. Og tungod ana. Makalagot. Gilak man iyang putahan, uy. Uy. Ay. Gusto ta ko nga mag-uban mi sa iyang kwarto ron si Piolo. Pero, gano'n magbisag amnesia na siya. Lihay magudyapon kay siya na ako. Ngano dahil na, uy. Kung ang ubang customer ba, ganahan kayong moabang na ako. Siya no, lihay sab kay siya na ako. Bisan og librihan pa na ako. Tukon ko kabi. Kaya kinahanglan na mag-uban ni sa kwarto. Muna kitingali ni Sulpad. Bahala na. Piolo? Papa P! Ablihi ko ba? Natog na ka? Papa P! Loves! Honey! Sweetheart! Darling! Mahal! Oh, ga! Sa pa pa'y nalimtan na kong sangpit ni mo, ha? Aron nga ablihan lang ko ni mo ining imong putahan. Sige na ba? Ablihin ako ba? Ginoo, duyog sa taon ko. Kikikabuhi na baya ko ining akong kalaki na. Pero saan naman nga, nahinayak naman siya ko, ani. Layas ako. Pero wag man siya buduyog na akong kagayunan. Natakil po na hinoon ko kaganina. Ay, nahak, yun yung kinabuhi. Uy! Muna naman ko inigipanagot. Magpamapdos na lang ko iniugayon. Yelo! Papa P! Abli ko pa. Natog na ka? Papa P! Loves! Honey! Ablihin ako ba? Bisag saan ako sa pagkunahon na. Di sab kita ko siya mahinumduman. Ginoo, dili ko makita. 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 Ginoo, dili ko makita
Piolo, Oh, tingog. May nabati kong tingog. abli na lagi ko ba? Dili ang tingog ni Clover ang ako nabati. Nagkasiguro ko ni Ana. Sige ka. Bala ka, magbuntagay ko panuktok diri sa gawas imong kwarto kung dili ko nimo ablihan. Bala ka diha, kinsalay sa baan, magsiko panuktok. Mr. Sebastian, Naanasad ang iyang tingog. Ang iyang tingog. Burag po santing sa kong hula-hula. Ug ingon sa misakit ang ako. Oh. Kasakit. Pielo! Hala? Pielo? Papa B? Pasinita po niyo mo diha! Abli ni putahan, B! Papa B! Sakit. Hala, gisakitan siya! Sakit ko no! Saon sa man! Abli ni putahan! Pielo! Oh, sabi ko buhato na? Ay, Sir Paulo, tuktukon ako siya sa iyang lawak. Pero, ay, giahak na yun ni, giahak na yun ni. Dili man di kaduulan tutawahan na, oy. Ang ilang amahan na lang. No, labaw nang, dili ko may mamuduol niya kay, may namdaw na sabon niya siya sa iyang tuyo na ko kaganina. Unsa ko man ako iniron? Si Lula Cedes! Si Lula Cedes! Ato na lang ako siya sa silong. Ang ako ko. Ah, Sakit. Abli, gani ko! Pielo! Pielo, oy! Hala? Hala, wala siya patingog. Pielo! Pielo! Hala, nahilom na gid siya siya kwarto. Ay, ginoo ko. Human siya mong pingit og maayo. Kalit lang siya nahilom. Pielo! Pielo, abli ko ba? Pielo! Unsay imong gibuhat diya sa gawa sa lawag sa akong anak? Ayaw disturbo ha ang pahuway sa akong anak. Kung di ka gustong itambog tiga dinhasag na na. Unsay imong gibuhat diya? Duwag! Hawa! Pero kukuan manggod. Hawa diha sa tungod sa pultahan ni Piolo. Sis, Out! kuan si. Ang akong aping sakit imong ikumot. Lingnaw nga! Aray, agay. Mauni imong gipanghambog nga nagustuhan sa kong anak, dili ba? Asa? Asang napita siya nakagusto ini? Ay, sir, sakit. Agay. Sakit? Agay. Dili kay kana lang ang bation mo niyang kasakit? Agay. Bot ka magiging magpabilin din ining mansyon. Sa tibok mong kinabuhi, uban sa kong anak. Sir. Tubag! Kung mao, sige. Matuman ang imong kagustuhan. Hala, kakalit pa na usap sa mood ni Tawana. Gikan sa isugayo. Kalit man lang siyang sukot sa... Ganong gitutukan ko ni Mugmayo? Dili ka ba mutuo sa kong gisulti? Kam. Uban ako. May ipakita ko nimo sa silong. Unsa man? May ipaila-ila ko nimo. May ipaila-ila ka na ko? Pero... What? Dili ka ba interesado sa kong ipaila-ila ka nimo? Usa siya kalabing mahinungdanong tao sa kinabuhi sa akong mga anak. Kinsa? Kam. Sir, imo na sa mga gikupta ng akong bukton, sir. Kay gusto kong mapaila na siya kanimo. Sir, kuan, pasalo ako, pero sir, nagkinahanglan si Piolo sa atong tabang. Unsa?
Kuan, kalit lang siya misinggit o may pingit sa kasakit. What? Sakit ko no kayang iyang Mao nga, gusto kong musod unta sa iyang kwarto pero wa man ko yawi. Oh, shit. Pero wa ka magsulti. Ay, Hello? Hello, iho. aray, Ablihi ka rin pultahan. kasakit. Hello? Hello? Iho. Nausap ang timpla sa unahuna na yung tawana. Uy, sabot magtagkadlok ani niya. Murag ini pamilyahan no. Si Piolo naman tingali tarong utok. I am here, son. La, mayawid ay siya gikan siyang bulsa. Oh! Piolo! Hala! Hala, nagbuyot siya sa sahog! Piolo! Piolo! What's happening here? Oh, What's this commotion all about? si Piolo! Si Piolo! Paano? Tabangi ko! Tabangi ko! Ang sahod na paingon sa iyang kama ang imo igsoon. Pagdali! My arm's hurt. Dili ko makalsa. Damn it, Paolo! Ay, balik na ko sa kong labak. May mas mahinungdanon pa kong buhato dito. Damn it! Damn you, Paolo! Hoy! Ikaw! Ako? Aw! Usa ba yung kita na niya? Ha? Igo ka lang ba? Bubalog! Tabangi ko! Tabangi ko sa pag-alsa ni Piolo! Balik sa iyang kama! Pagdali! Oh, sir! Naana, sir! Mataba na lagi ko, sir! Ari lang ko diri sa ubos nga bahin, sir. Kay mas ganahan ko diri. Jose! Ang buti ko'y pasabot ba nga, mas dako kog makuptan diri. What? Kay pa aman ang ako makuptan. Aw, tiil di ay. Aw, ay, basta. Alina. Tabangan ta na ka, sir. Dali! Ready? Lift! Ha? What are you waiting for? Lift! Nganong sa left man, sir? Di ba angay nga straight ra kay naraman di ang kama mao nga mo left ta kun mo left ta malayo na unya ta sa kama, straight lang. Lift! Dili kay left! Ha? Also you dimwit! Sa ba, uy, inahak na ba ani, uy? Alisin, alsahaw na lang ako siya, sir. Nana, sir, napahiluna na nato si Piolo og tarong sa iyang kama. Oh, usay na ito mo. Nganong nawadaan siya og panimot. Uy, ambot lang, sir. Uy, wa ko kay baw, ana. Inusintig jud kayo ko, ana, sir. Wa mo ko gibuhat, ana niya. Wa ba ko gibuhat jud, ha? Anak! Piolo? Clover? Nainumdum na ka na ako! Nabalik na ba ang imong memory? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!